pag matinug-ano na to. Amen. Kay kani nga to kinabuhi. Pag kinabuhi say madalaman sa pagbalingon. Manang ito kayo nga kani nga kuan habog na kayo. Dili kung magpa danga kita kuman nga panahon. Lisod yun. Kay kanon ka pag-usab sa panahon dili basta-basta. Kinahanglan anagi kay kanang tulig nga panghuna-huna nga tuduog kita adlaw-adlaw diha kanya sa pulo sa Ginoo. Mahimulos kita sa pulo sa Ginoo kay kung mawala na kining na libo ka tuig dito aton dangatanan. Dito ta sa kalikmitan. Na imang luwag kita para ta magahin kinahanglan kita nagtuog kita diha sa pulong mahimulos